nga punda magsuon di ataron sa panimalay ni Joel Remonta no atong suon sa buhat. Ah ni ataron para sa pagbuhat sa ikaduhang tong topic. Sugad ka sis nga dugay man nato nasumpahan to atong topic nga kalawasan magsuon. Ato lang ni isugod na sa sinugdanan no, magsugod na sa sinugdanan para kuha na to madiscuss na to ang tibok gid nga topic nga kaluwasan. No, so atong sugdon sa sinugdanan ang una kining pag-andam sa dalan ni Jesus no. Apan sa dili pa rin mo pa magsuon, magampo sa ta. Hallelujah Lord God. Talagon kaning kahapon na Ginoo Lord. Tabangi kami Ginoo, uban ni kami Ginoo sa among pagbuhaton karon nga video Lord alang sa imong kahimayaan Lord God sa pagsangyaw sa imong pulong Ginoo. Lord, andama Ginoo matagusan mo kasing-kasing Lord abdi among huna-huna Lord God aron sa na mo masabtan Ginoo ang mensahe nga imong ipabot kanamo karong takna Lord God. Lord, gamita ako Ginoo sa pagsulti ngadto kanila Lord God sa saksa gusto nimong ipaabot ngadto sa uban Lord God. Hanggang kon Ginoo nga wala koy mahimo Lord kung wala ikaw sa akong kinabuhi karon Lord God, kung wala ikaw nagauban Lord God, wala imong presensya karong takna Ginoo, wala koy mahimo Lord God basta among gi-invite Lord God ang imong presensya Ginoo nga makig-uban kanamo ron Lord God. Pun ako Ginoo sa imong Holy Spirit Lord aron masulti nako Ginoo ang tanan nga gusto nimong ipaabot ngadto sa uban Ginoo. Lord, tabangi ko Ginoo og akong gibadlong sa Lord mga buhat sa kaaway Lord God nga walay makadisturbo sa among pagabuhaton karong takna Lord God. Ako ganing dihingin lang Ginoo mga daotang espiritu gyud mga buhat sa kaaway Ginoo. Ako ganing gidisarmahan Lord God nga wala dili sila makasamok-samok karong takna Lord pinagi sa ngalan ni Jesus wala sila igahom Ginoo nga magsamok-samok sa among pagabuhaton karon Lord God. Kining tanan Ginoo akong gisalig kanimo gitugyan gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. So arita sa kuan magsuon katong topic nga kaluwasan. So sa di pa ta mo paday magsuon ang kining atong topic nga kaluwasan do na kini mga pangutangan na nga nagpaluyo no kun kanus madawat ang kaluwasan no sa dihang buhi pa or sa dihang patay na ang tao. So nay duha ka tawo magsuon naglali sila ani kun kanus madawat ang kaluwasan. So ang usa miingon nga sa dihang patay na ang tao. Apan ang usa sad niingon sa usa nga sa dihang buhi pa ang tao madawat niya ang kalawasan. So aduna example ni magsuon nga sa dihang ang katong usa ningon magsuon nga sa madawat ang kalawasan sa dihang buhi pang tao. So nihatag sig example nga kung unsa kuno bisan unsa kuno imong ihatag sa usa ka tawo kuno nga buhi, makahimo pa kuno siya sa pagdawat. Bisan example sa paan or sa tubig, kung imo kuno siya tagaan, pwede kuno siya makadawat ug pwede ko niya mainom ang tubig nga imong gihatag no. So ang kuan din magsuon, ang patay kuno magsuon kung ato kung bisan unsa sad kuno itong ihatag sa patay, dili na kuno kini siya makahimo pagdawat no. Kay patay naman siya. So ang katong ningon magsuon, ningon nga makadawat pa ang buhi. So iya ging gi-prove nga ang kaluwasan usab inana sa day kuno magsuon. Samtang buhi pang tao, madawat sa nato ang kaluwasan samtang buhi pa ta sa kalibutan no. So ang nasi usa ka sad ka pangutana nga kanus aman kuno unsa may unsa may makaluwas kuno sa tao. Kini bang pagkamayong tao or pagkamayong binuhatan usa ba kuno sa makaluwas sa atong kagalingon no kinatong pagkamayong tao or kinatong pagkamayong buhat. So ato sa ning makita magisuon diri sa episode 8 no kung kas ana to madawat ang kaluwasan. So ato mabasa diri magisuon nga kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo. So pinaagi sa atong pagtuo magsuon naluwas ta no dili sa atong pinaagi sa atong pagkamayong tao or pinaagi sa atong mayong buhat no. So atong ipadayon kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So grasya dinhi sa Dios ang kaluwasan magsuon no. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. So dili ini buhat nato nga maluwas ta, dili nato binuhatan kundi gasa ni sa Dios magsuon. So busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So ang uban diha nga mingon sila nga tungod silang pagkamaayong tao, tungod sa ilang mga mayong buhat or daghang silang natabangan, tungod niing uban kinana sila nga luwas na silang kagalingon siguro tungod sa ilang pagkamayong tao or tungod sa ilang mga mayong buhat no. Pero ato nabasa didto nga ang kaluwasan di ay gasa di sa Dios or gasa din sa Ginoo no. Dili kini bunga sa tong hinaguan no or bunga sa tong paningkamot kundi gasa din niya no. So kay kung ang kaluwasan mo igsuon kung mahimo pa nato og ang pagbase sa ang kaluwasan mo igsuon sa atong mga mayong buhat ug sa atong pagamayong tao perting luya sa mga pobre nga walay mahimong dili mahimo kaya mo pagtabang sa uban no. Pabor sa mga kwartahan magsuon sa mga dato nga pwede sila makadonate or makatabang sa uban sa mga tao no. So dili unfair kon ang kaluwasan i-base sa mayong buhat no.
So muna gihimo sa Ginoo, gihatag niya ang kaluwasan nga isip gasa no or grasya sa no. So sa inana nga kuan mahimo nang patas ang kaluwasan no kay ang gitanaw sa Ginoo magison dili ang atong mga buhat nga maayo no kun dili ang atong kasing-kasing kung sa nasud sa atong kasing-kasing muna ang gitanaw sa Ginoo no. So ang kini ditong pagkamaayo mga igsoon kinato pagkamayong tao trapuro dinhi atubangan sa Ginoo no nana sa iyang pulong nakalimot ako sa to nga verse nga ang kini pagkamatarong sa tao kuno mga igsoon trapuro lang ni sa iyang atubangan no. So ang kaluwasan di dili nato makuha pinagi sa atong maayong buhat ug sa atong pagkamayong tao no. So mapadayon ta. So alita sa sinugdan na mao pag-andam sa dalan ni Hesus no. Sa unsa mapaagi nato maandam ang dalan ni Hesus no. So doon na kini mga katuyuan una mapaylaila nga si Jesus Mesayas manluluwas ug anak sa Dios no. So ang mo din sa atong katuyuan mga igsoon nga ang pag-andam sa dalan ni Jesus mao din ang kinatong pagsangyaw usa din sa katuyuan nga mapaylaila si Jesus nga Mesayas manluluwas ug anak sa Dios no. So mao sa din usa sa katuyuan. Ang ikaduha mao nga ikaw usa ka mensahero sa Dios no. So kita di ay or ikaw gisugo dita sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyang pulong no. Dili lang di ako or si pastor or si kinsa ba kundi kita gid tanan no. Kay ato na mabasa sa diri sa Mateo 28:19 ngadto sa 20 nga tungod niini sa inyong pagpanlakaw himo ang mga tinun-an ang tanang katawhan no. So ang gisugo ta sa paglakaw di ay og paghimo og mga tinun-an wa lang data sugo sa pagsangyaw kundi ipahimo gid tinun-an ang dili lang sad ang usa ka tawo kundi tanan katawhan sa tibuok kalibutan no. So diyan ato makuan magsuon nga ang kini di atong pag kang usa sa atong purpose sa atong kinabuhi di dili kay magkuan lang ta maningkamot aron madato or manikuan ta magminyo ta para madaghan no. Dili na diyan mo atong usa purpose kun dili do na pud tay laing purpose lang magsuon nga mao ang usa ka mensahero no nga magsangyaw sa iyang pulong. So nakapangutanab ta sa tong kagaling magsuon nga nganong karon pa tagi pakataw no anong wala tagi pakataw sa niaging panahon no. Ako ning nisugutan ni sa una sa atong kini nga topic sa kan nato aning kaluwasan migson ako ning nisugutan niya isigutan sila na kapag-usab no nga nganong karon pa tagi pakataw nganong wala tagi pakataw sa panahon sa tong lolo or panahon sa tong amahan ginikanan no nganong karon man tagi pakataw kay gusto sa Ginoo magsuon nga karon ta niya gamiton no. So dili sad sulagma nga natawo ta ni kalibutana no nga kuan ta na itap na himo ng aksidente nga natawo ta kun dili do nagikatuyuan sa Ginoo nga natawo ta karon sad nga higayon kay gusto niya karon sa ta gamiton no. So mga testimony dili na ko mo ang ako nan mo testimony lang ko mubo mga igsoon bahin sa kabaguhan sa akong kinabuhi no. Sa una sa wala pa ko nakatambo ang divine appointment nya gasimba na ko wa pa ko relasyon sa Ginoo no. Pero sige pagapon ko padan gapon ko buhat sa di maayo mga igsoon sa bisyo ana ba no. So sa dan kay mamat na nako ang nakabato og relasyon sa Ginoo. So na giusab gid sa Ginoo akong kinabuhi no nga gawas nga nibiyan ako sa bisyo or nibiyan ako sa mga buhat nga di maayo iyan ang sagi kong gigamit no. Karon sa una pag sa karong sitwasyon na karon na amaze na lang ko ba nga nakaingon ko kuman sa divine appointment naibong na ako nga nakahimo ko si nani no. Pero sa primero pa mahadlok ko mukoy ko ni pastor sa una mahadlok ko nga masulti kay para nako di nako kaya nga masulti ba no kay mauwaw ko or basin way motuon ako inana ba nga una ba no. Pero karon diyan na usa nako sa mensahero ba nagpagamit na sa Ginoo ba no. So karon sa una tuwa ko sa barkada sa balay sa amigo kay nag-inom or nag-unsa ba dito nagduwag tanog salida unsa ba nagduwag tungit. Pero karon nilihok na no nilaka og nagsangya na sa iyang pulong. So mo nay kabaguhan nga gihimo sa Ginoo sa kinabuhi magsuon gawas atong sa mga kaagi nako sa gamay pa ato sa pagdako ba no og unsay mga di mayong kuan. So padayon ta. So sa kapasaluan sa mga sala ang ikaduhang bahin ni magsuon kini kapasaluan sa mga sala no. So atong mabasa dito sa moto atong usbon natong magsuon nga ang kapasaluan ang kaluwasan di ay atong mabasa diri sa episode 2:8 ngadto sa 9 nga ang kaluwasan inaagi sa grasya sa Dios no dili kini atong buhat kun dili gasa sa Dios no. So ang kapasaluan sa sala so doon na sa kini mga katuyuan magsuon una aron makapamalandong ug makahinulsol ang kalag no. So hinulsol unsa may kalainan sa paghinulsol ang paghinulsol lahi sa nisa katong dunay ni duha ka example magsuon nga sa paghinulsol ug pagbasol. Ang usa naghinulsol siya nga dili na mo buhat pag-usab sa sala no. Ang usa sad ka anak duha ka anak ang usa ka anak kay nagsaad hinulsol siya pero sa diyang nagsaad siya nga di na siya buhat pag-usab nagpakasala pagapon sa pag-usab no.
So ang kining duha ka anak, ang kining usa naginulsol, siya dang gipasaylo siya sa iyang amahan nga dili na siya ug nisaad siya nga dili na siya mousab. So dang gipasaylo siya, wala na gid siya mobuhat sa pag-usab no, nitalikod na gid siya sa pagpakasala. Wala na siya nagpakasala pag-usab. So motoy tinuod nga naginulsol. Ang kining usa mo igsoon, sa dang naisig pasaylo siya ang amahan, nga gipasaylo sad gyud siya sa iyang amahan. Apan sa dang gipasaylo siya, nibalik ra gyud siya sa pagbuhat sa pagpakasala. So kato siya bata, kato siya magigsoon, wala to siya naginulsol. Kaya nibalik na siya sa pagbuhat or nibalik na siya sa pagpakasala, no? Wala to siya naginulsol kundi nagbasol na to siya sa iyang gibuhat. No, so mo dinay kalainan sa naginulsol og nagbasol. Ang naginulsol kay nibiya na gid sa pagpakasala or ni biya na gid sa pagbuhat sa di maayo, no? Ang nagbasol kay sa dihang gipasaylo siya apan nibalik ra gyapon siya sa pagpakasala, no? So nibuhat ra gyapon siya sa pagpakasala. So mo nay kalainan sa naginulsol og sa nagbasol. So, padayon ta sa last nga sa ikatulong katuyuan mga igsoon sa kasaluan sa mga sala mao ang ipaila nga pinaagi sa pagbautismo sa tubig ikaw na bag-o, no? So pinaagi di sa pagbautismo sa tubig day mga igsoon ikaw na bag-o, di day pinaagi sa dili na tinud ang gingon sa uban nga pinaagi kung mabautismuhan day ta or mabautismuhan day ang tao mausab na ang relihiyon, mahimo nang born again, no? Dili din na tinud kay ang born again day mga igsoon dili sa din na usa ka relihiyon. Kundi ikaw na or usa na ka tawo nga nagbag-o sa iyang kinabuhi, no? Nagpakatawo pag-usab mo na siyang gitawag siya born again. Nagpakatawo pag-usab, no? Kay sa espirituhan ng bahin, nagpakatawo siya pag-usab sa espirituhan ng bahin. Dili sa na mo'y literal nga pagsabot nga mobalik ta sa tabuang ka sa ginikanan aron ipanganak ta pag-usab, no? Di na may batbot pasabot sad. So ang born again dili din siya relihiyon kundi usad ni ka tawo or ikaw ni nga nagbag-o sa imong kinabuhi. Mo nang gitawag ka og born again. Nagpakatawo pag-usab sa espirituhan ng bahin, no? So ang pagbautismo sa tubig dili sa tinud ang gingon sa uban nga kung magpabautismo ta mao sa batong relihiyon, no? Mahimo tang born again kay unas tanan ang born again dili gid relihiyon. Ug ang ikaduha ang kini sa pagbabautismo mao ni say bunga mo igsoon nga imong gipakita sa uban nga ikaw naghinulsol sa imong mga sala, no? Imong gipakita nga ikaw nagbag-o na, nagbag-o sa imong pagkatao. So ato na mabasa diri nga ipaila nga pinaagi sa pagbautismo sa tubig ikaw na bag-o, no? So dili na tinud ang panghadlok kay sa uban nga once mabautismo ta sa tubig mausab na tong relihiyon, no? Dili na tinud og di sa natinod nga ang born nga mahimo once nga bautismo ka mahimo sa born again, no? Kaya ang born again di sa gid relihiyon, no? So ato nang kuan magisuon nga dili day daghan day ang mga pagtulunan nga dili gid katuoan, no? So atong makita diri ug nangadto kaniya ang mga katawhan gikan sa tibok yuta sa Judea ang tanang tao sa Jerusalem ug sa suba sa Jordan ug iyang gibautismohan sila, no? So daghang gikan ning gipabautismo gani mga igsoon sa pagsugid nila sa ilang mga sala, no? So nagi sila pagsugid sa ilang mga sala, nagginulsol sila, so nagpabautismo sila. So ang kini din pagpabautismo mga igsoon usa din ni sa bunga sa imong paghinulsol, no? Nga imong ipakita nga ikaw nagbag-o na, ano? Nagbag-o na sa imong pagkatao o sa imong kinabuhi. So mo din ay but pasabot dahil sa pagbautismo mga igsoon. So alita sa ikatulong bahin mo ang pagdawat kang Hesus, no? Kini pagdawat kang Hesus ato naman ang gibuhat sa katong sa Pilmero katong sa mayong balita nga ato siyang gidawat, ato siyang gi-invite nga mosul sa kasing-kasing, no? Sa pagkirelasyon to sa Ginoo ato ning magian ang pagdawat kang Ginoong Hesus, no? So atong basahon diri ang mga katuyuan, ipasabot nga si Hesus moabot sa matag usa nga motawag og motuo kaniya. Si Hesus nagpabautismo pinaagi sa balang espiritu, no? So bisan gani sa Ginoong Hesus nagpabautismo mo gani, no? Pinaagi sa balang espiritu. Pero sa pagpabautismo sa gyapon siya sa tubig ni John the Baptist, no? So bisan gani sa Ginoong Hesus nga Dios siya Ginoo siya mo igsoon, nagpabautismo pa man gani siya, no? Kang John the Baptist dito sa asa tunga suba, no? So why rason sad nga kita dili sad mabuhat sa ingon kay ang gibuhat ni Ginoong Hesus magigsoon usa gituto ka sulundon, no? Usa ang iyang mga gibuhat magigsoon labi na sa iya pagsangyaw sa pulong usa to siya sa kanang simbolo o sulundon ba kanang giya ba, no? Nga mao sad ang atong buhaton ang iyang gihimo, no? Kay mao man sad iyang sugo. So ug sa Marcos Ono City atong makita diri ang gisulti ni John the Baptist, no? Nga nagpaubos gid siya sa iyang kagalingon nga bisan gani kuno siya dili takos nga mo tangtang sa higot sa sanina sapin sa bisti sa ni Ginoong Hesus, no? Kay para niya tao ra siya og si Ginoong Hesus mas taas gid kaniya, no? Atong basahon na sa Marcos City ug nagwali siya nga nag-ingon sa ulahi nako maabot ang labi pang gamhanan kay kanako, no? Sa ibot pasabot ani nga labi pang gamhanan mao si Ginoong Hesus, no? So nga bisan gani sa pagtikubo aron sa paghubad sa higot sa iyang mga sapin dili ako takos. So iyang giangkon magbisan iyang ubos ing paglingon nga bisan gani kuno pag tangtang or pag
bisan gani pagtikubo sa kanang sa pagtikubo. So aron paghuba sa higot sa iyang mga sapin dili siya takos no, so iyang giangkon nga dili gid siya takos gani nga mabuhat ato apan kay mao may sugo sa amahan. So ilang gibuhat ang kabuton sa Dios no nga magpabautismo sa tubig si Ginoong Hesus no. So diri na lang siguro ta magsuon ug salamat kay magsuon sa inyong pagsunod sa atong video karon no sa topic nga kaluwasan. Ug manghinaot ko magsuon nga doon natin nakatunan nga doon natin nakutlo nga pagtulon-an sa atong panag tuon sa iyang pulong karon na manghinaot ko nga doon na may nakutlo nga pagtulon-an or doon na may nakatunan no. So salamat kayo sa mga friends ako diha sa Facebook, sa personal, sa tanan nga nagsunod sa video, labi na sa akong mga classmates, batchmates, sa tanan friends sa Facebook ug sa friends sa personal, daghang kay salamat labi na sa akong mga kabro Joel Remolta, di ami ko ron sa ilang balay ron nag-kan ko ron sa ilang internet, ang hits ko ron sa internet para mag-upload ani nga video no. Salamat kay ko sa Ginoo sa kasing-kasing na Bro Joel nga andam gyud mo suporta sa iyang buluhaton no, sa buluhaton sa Ginoo. So kang Bro John kung Kristo sad bro, salamat sa inyong pagsunod ni Tata Cherilyn, salamat sa inyong pagsunod ng video ta. So napata sa first visit. So ang sunod nato sa ang second visit nga to paghimong magsuon, ang title nato mao ang pagdaog sa kalibutan. Nindot sa kining topic magsuon, natay daghan sa mga interesting ani kay diri nato makita kung giun sa pagpakigbatok ni Ginoong Hesus sa tentasyon no gikan ni Satanas or niya sa yawa no. Giun sa niya pagbuntog ang mga tentasyon no. Sa second visit ato nang pagasgutan niya pohon. Nya salamat kay magsuon. Dili pa ta magtapos magampo ta sa pagpanghinapos nato no sa atong aton sa iyang pulong. Sa pagdako ta mga ulo. Hallelujah Lord God, dalaygon kaning kaudtuha Ginoo. Lord, amo kang gipasalamatan ug gipasidunggan Ginoo sa imong mga pulong Ginoo nga imong gipaabot ka namo karon taknaan Lord God. Amo katong gipangayo Ginoo nga katong mensahe Ginoo or pulong nga amo nadungog karon taknaan Lord God. Dili katong mulabay nga kawang sa among kinabuhi Lord. Kung dili muturo katog mamunga katog daghang panalangin sa among tibuok kinabuhi Lord God. Akong gibadlong sa Ginoo mga buhat sa kaaway Lord God nga dili kato maagaw nila Lord God ang imong pulong Ginoo. Kupti ka to Ginoo proteksyon ka to Ginoo nga di ka to makawat sa imong kaaway Lord God. O gibubo ka to nga himo ka tong dugang panalangin Ginoo sa among tibok kinabuhi Lord sa among tibok sa nga pamilya Ginoo. Lord, daghang salamat sa Lord sa panahon nga imong gihatag Lord labi na sa mga tao Ginoo nga maminaw ani nga video Lord or magsunod ani nga topic atong topic Ginoo sa pagtuon sa imong pulong Lord sa pagsangya sa mayong balita Lord God. Ikaw Ginoo magapanalangin sa matag usa Ginoo labi na sa tibok pamilya Ginoo sa mga friends or mga kaila Ginoo nga mga kabro or mga kauban sa trabaho or mga tanan Ginoo nga magsunod ani nga video Lord God. Ikaw Ginoo magapanalangin silang tibok pamilya Lord, silang tagtagsahan kinabuhi Lord God, nagtrabaho man or nag-eskwela man Ginoo nga magkakita ani nga video Lord God. Ikaw Ginoo magahikap silang kasing-kasing Lord God, mag-aabli silang nauna Ginoo, lamdagi kini sila Ginoo tanduga ang matag-usa lang kinabuhi Lord God. Ikaw Ginoo hatag kanila spiritual conviction Lord God silang kinabuhi Lord, o spiritual conversion Ginoo nga ma-convert sila Ginoo sa espirituhanong bahin Lord God. I-transform sila Ginoo sa spiritual transformation Lord God. Ikaw Ginoo amping ka Ginoo sa mga tao God nga imong mga katawhan Lord God, labi na Ginoo sa mga tao Ginoo nga nagsunod ani nga topic Lord God. Mensahe Ikaw Ginoo magatagbo sa tanan lang panginahanglan Lord God, gikan sa physical nga panglawas. Atagan mo sila mga kalagsik kusog kaaptik sa panglawas kanunay Ginoo, taas ka kinabuhi Lord God. Ug sa financial Ginoo ikaw magatagbo kanunay Ginoo sa ilang panginahanglan sa financial Lord God. Ingam sa Ginoo sa espirituhanong bahin Lord God. Ikaw Ginoo magapuno kanamo Lord God. Puna kami Ginoo sa imong grasya gugma ug kaluoy Lord God. Ug ang imong kalinaw Ginoo magpabilin diri kanamo Lord God hantod sa imong pagbalik Ginoo. Lord, amo kang gipasidunggan sa tanang panahon Lord God. Kay akong giangkon sa Ginoo, ug akong gikuan God nga wala ako'y mahimo Ginoo kung wala ikaw sa akong kinabuhi Lord God. Basta ako kang pasalamatan Lord God, pasidunggan Ginoo sa imong kaayo sa akong kinabuhi. Ingon man sa imong kaayo nga to sa uban Lord God, sa imong paggamit ka nako Ginoo nga to nga sa pagsangyaw sa imong pulong nga to sa uban Lord God. Daghang salamat Ginoo sa imong paghimo akong instrument Lord, sa imong pagpakita sa imong kahayag diri kanako ngadto kanila Lord God. Ug sa imong paghimo kanako asin ngadto sa ubang katawhan Lord God. Kining tanan Ginoo kag ginagisalig da kanimo gitugyan gipasalamatan pinagisangalan ni Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. So daghang kay salamat mga igsoon ug sa sunod manghinaot ko mga igsoon sa sunod magpadayon gapon ta magsunod ta sa atong ikaduhang topic mao second visit ang katong pagdaog sa kalibutan. No, so diri lang ka ta kutog mga igsoon ug daghang kay salamat. God bless niyo tanan mga igsoon. Bye.